Ang pulong sa Dios buhi ug nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug dulot ngadto sa gitagbuan sa kalagong espiritu, sa mga lutahan ug sa mga kauyukan, ug mutugkad sa mga una-una ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa dili pa kita magapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw atong tanaw ng pipila ka mga bersikulo nga angay sa atong pagpahinumdum sa atong tagsa-tagsa ka kalag. Diha sa 1 John 5:4 nagkanayon kini sa in English. For whatever is born of God overcomes the world. And this is the victory that has overcome the world, our faith. Diyan sa Episo 4:11-13, He Himself gave some to be apostles, some prophets, some evangelists, and some pastors and teachers, for the equipping of the saints, for the work of ministry, for the edifying of the body of Christ, till we all come to the unity of the faith and the knowledge of the Son of God, to a perfect man, to the measure of the stature of the fullness of Christ. Diha usab sa 1 Pedro 1:7-9, kini nagkanayon sa in English nga that the genuineness of your faith being much more precious than gold that perishes, though it is tested by fire, may be found to praise, honor, and glory at the revelation of Jesus Christ, whom having not seen you love, though now you do not see him, yet believing, you rejoice with joy inexpressible and full of glory, receiving the end of your faith, the salvation of your souls. Hebrews 12:2, looking unto Jesus, the author and finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God. 2 Corinthians 5:7, for we walk by faith, not by sight. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga adlaw, sa mas naandan, kinahanglan natong gamiton ang prinsipyo sa 1 Juan 9 alang kanatong mga magtutuo. Rebound technique. Kinahanglan isugid ta nga itong mga salang nabuhat ng adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ug alang kanimo dili pa magtutuo ang imong buhaton, maong paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimos labing menong danong decisions tibok mong kinabuhi. The decision to believe in the Lord Jesus Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Magampo ta sa hilom. Magampo ta, Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo. Niining lain o sa ngadlong imong gigahin o gipadangat ka namo. Uban sa mayong panglawas, askil pa ni kining lawasaw, napay kalantip sa among pangunahuna. Kini gumikan lamang sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaluoy nga dili kami takos. Salamat o Dios sa imong pagkamatinumanon sa imong mga saad. Niining adlaw, ubani kami sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong,
pinagi sa pagtudlo ka na mo sa balang Espiritu Santo, the only teacher of truth. Kining tanan, among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maingad daw sa tanan na itong mga subscribers, mga higala, atong isig ka magtutuo. Fellow believers, welcome each and every one of you. O kung ipanginaw, nga nakamos maayong panglawas, you are in the pink of health, o nga kita makapadayon sa atong giduputan sa pagtuon, niining giuluhan na itong pagtulunan, how to live for God in evil days. Okay? Alright. Karon, atong labason sa atong paramduman. Ang atong anak sa Diyos. Kita mga anak naman sa Diyos, gani mga sakop kita sa harianong panimalay sa Diyos. Kini ang nagpangitabo niya ito higayon nga atong gidawat kituuhan si Kristo nga atong manuluwas. Kita na dugtong na kang Kristo hangtod. Kita na matarong na pinagi sa giula nga mahal ug bililhong dugo ni Ginoong Hesukristo. So we are justified na matarong na kita. We have been imputed perfect righteousness. Nga ang Diyos, kung matanaw siya ka nato, dili na kita mga hinukman, kung dili kita na matarong na sa iyang atubangan. Niya gawas pa kita isipan na sa kinabuhing dayon, o kita gisilyuhan na, gitimrihan na kita sa balang Espiritu Santo, ang atungan tuan na gisuwat dito sa Lamb's Book of Eternal Life, dili na ka na mapanas, never to be blotted out, o kini nagkakalifikar ka nato nga makauban na sa Dios hangtod sa kangturan dito sa eternidad. Unya kita nahimo ng anak sa Dios, nahimo kitang sakop sa harianong panimalay. Kining royal family of God, ingon nga mga magtutuo ni ining katuigan sa simbahan, kita mga sakop na ni ining gitawag og eternal spiritual aristocracy. By grace, we are united with Christ, the King of Kings and Lord of Lords. O kita gisagop na ingon nga mga manununod as heirs into the royal family of God. Kitang mga Kristohanon ambit ni ining exalted position and privilege, even as they come from vastly different human backgrounds. Huwag gipili kinigdiin kagikan, ang imong panit, ang imong kultura, and all of that. By following God's protocol, ang iyang standards and procedures nga gibutyag niya diha sa iyang balaang pulong, we learn to think as royalty and to conduct ourselves with the grace and honor befitting our spiritual status. So, ako lang nagisingit bahin kining pagkasakop nato sa royal family of God. And then gawas nga kita mga anak naman sa Dios, kita nahimo nga unsa na tao pag-usab. We became born again into the family of God. We became a believer, we became Christians, o kita gisod na diya sa protocol nga plano sa Dios. Unya, nakadawat kita sa kapatan ka mga gitawag sining lisog irrevocable assets. Dili na kanang mabakwi. That's yours and yours alone. We became a potential winner in life. Potential. Natay puruhan nga mahimong mananaw. Kung magpabilin kita nga positibo ngadto sa Dios ug sa iyang pulong. Okay? So, padayon kita sa atong gibiyaan niining atong ilisgutan ni itong pagtulunan nga how to live for God in evil days. Okay, padayon. Atong gihisgutan nga
diha sa Colosas 3, 8-17, kini nagahisgot bahin sa atong pagbuhat as unto the Lord, doing things as unto the Lord, especially in verse 17 diha. Diha sa 2 Corinthians 5:17, nagkanayon usab, therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Kay kita na dugtong naman lagi kang Kristo hangtod sa kahangturan, 2 Corinthians 5:17-21. Diha usab sa Colosas 3:10, nagkanayon kini, and have put on the new self, which is being renewed in knowledge in the image of its creator. Namutan na ko nimo, where is our mind? Where is our soul? Where is our heart? Tubag, they are in our mentality. Okay? Kaninyong wa pa masayon yan na sa atong pangunahuna. Now, you know, our mind has two lobes, the left lobe and the right lobe. Ang left lobe, wa nga bahin, mao kini ang tigdungog, the hearer part. Whereas ang right lobe, tuo nga bahin, mao kini ang doer part, tigbuhat. So kung malikon, ang wa nga bahin, tigdungog, ang tuo nga bahin, tigbuhat. Diha ka na sa kardia. Kardia is the Greek word which means heart sa in English. Now, unsay mando sa Dios kanato mga magtotoo nga kita pahukason sa atong daan nga mga kinaiya. Colosas 3:8. Ug atong isulob. Diya sa Colosas 3:10, isulob ang atong mga bag-ong kinaiya. Romans 12:2, be not conformed to the pattern of this world, but by the renewing of our mind. Ang hisgutan ra ba sa pulo sa Diyos samtang kita na magabanayon sa paghisgot niini, maong virtue love. Unsay buto-sabot sa virtue love? This is otherwise called the feeling of the Holy Spirit love. Okay? This is the personal love for God and impersonal love for all mankind. They go in tandem. Magkuyog na sila. Now, okay, di ba ako kang giingnan nga, aron ang kitang magtutuo, makakabot o makagamit nining epinosis doctrine, kinahanglan ang gnosis usab. Gnosis doctrine is necessary to make it an epinosis doctrine. You see? In other words, kung imo ginang analyson, useless the one without the other. Why epinosis ang imong maangkon kung wa kay gnosis? So magsugod gyud gnosis, academic knowledge, and then imo ka ng tuuhan as you go along sa imong spiritual momentum. Kasabot ka? So, what makes gnosis doctrine not being transformed, unsa man? Akong balikon ang pangutana. What makes gnosis doctrine not being transformed into epinosis doctrine? Bawa kang unsa? Tubag niini ang pagkamapahitason. O unsa pa? Preconceived notion. Mao na ang dangatan. Kung dili kanang transform ang gnosis doctrine ngadto sa epinosis. Now, kung malikon ang Colosas 3:10, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Kining new man is a born-again person, called out one, ecclesia. Ecclesia is the church. So, kining bag-ong tao na karon, bag-ong na tao man, sumaya sa Colosas 3:10, the new man is a born-again person, positionally united with Christ, imputed God's perfect righteousness. Ang iyangan tuwa na gisuwat sa Lamb's Book of Life, siya gisilyuhan na sa
Espiritu Santo, siya na matarong na, kini ato gi kanang balik, gisubli na ito gisgot kini kay minungdanon kini. Okay? He is a saint, he is a believer, he is a child of God, and he is now a citizen of heaven, eternally. Philippians 3:20. Now, hinumdumi ang tulo ka espirituhanon nga kahanas. Hinumdum ka? Number 1, feeling of the Holy Spirit. Number 2, metabolized Bible doctrine. And number 3, utilization of God's 10 problem-solving devices. Now, on the other hand, doon na po'y tulo ka kahanas ang pagka-arugante. Now, there are 3 arrogant skills. Hinumdum ka sa atong gisgutan nini kaghapon or the last few days ago, atong gisgutan kini nga. Kung doon ay spiritual skill, doon na po at bangini nga arrogant skill nga iyan ni Satanas. Ang 3 arrogant skills, kung balikon, self-justification, self-deception, and self-absorption. Kining self-justification, pagpangatarungan sa iyang kaugalingon. Self-deception, paglingla sa kaugalingon. O ang self-absorption, ang tanaw na gyud sa iyang kaugalingon nga siya ra gyud. Okay? Self-good. Self-absorption. So, going back to that gnosis turning or forming or transforming it into epignosis doctrine, a believer needs to have gnosis doctrine. Aron nga siya makagamit nining epignosis doctrine once it is metabolized by God the Holy Spirit. Now let us also remember that our faith can only come by hearing the Word of God. Romans 10:17. Ayaw nakalimti. Nundong ka sa prinsipyo nga itong bat-bat niya kanimo. The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Ang kapaspason sa imong pagkat-on, kinahanglan nga kinimo labaw sa kapaspason sa imong pagkalimot. But, ang malikon, it's all a matter of choice. You see, all of life is decision-making, di ba? Tanan. But whatever we decide in life, it is only us, kita ra gyud, who are accountable, responsible, and answerable to that decision. Osto? Now, I know normal people want happiness in life. Osto? Yes, you want happiness in life? Then, ang tubag, kanang look pagyod, kanang imong pangunahuna sa pulong sa Dios. Saturate your mind with God's Word. Dili kining musunod. Ayaw look pa o do not saturate your mind with this, with the following: sex, illicit sex, money, fame, wealth, etc. Dili ni ang gimando sa Diyos nga mo imulukop diya sa imong pangunahuna. It should be the Word of God. Tinood, naghisgot matag happiness in life through an inner happiness. Ang matuod gyud nga matang kalipay can only be experienced by a believer who is spiritual. Dili ni masinati sa karnal nga magtotoo, dili. Only spiritual believers and those who are continuing to reside in the operational divine sphere persistently, consistently moving forward sa ang espirituhanon nga pagbuylo. That's how to live a winner believer's life. You see, this is how to live for God in evil days. That is life beyond gnosis, beyond, sobra pa, labaw pa sa gnosis nga atong nakatunan. Inumdumi ang mando sa Dios for all believers. Iyang mando kini. Be doers of the word, not only hearers. Kita kung mga magtotoo,
have first to learn doctrine before thinking doctrine. Gusto? Wear or put on the new man and remove the old man if you wish to be a winner believer. Kinsa man ko'y dili buot mahimong mananaw. Why normal nga taong buot magkapildiro sa iyong kinabuhi? You see? Again, we believers have to study and learn doctrine before thinking doctrine. We have to think doctrine before using and applying doctrine. Now, there is always a need to repeat and repeat and repeat and repeat the study of doctrine. Unsa may tuyo? For the purpose of doctrine, for the purpose of inculcating, masilsil gyud ang pulo sa Dios and sink in diya sa iyang galamhan, sa iyang kalag. A believer needs to renovate his thinking by studying, learning, believing, and applying Bible doctrine. Meaning, ang usa ka magtutuo, kinahanglan nga lukpon gyud ang iyang pangunahuna sa huna-huna sa Dios, ang pulong niya. Kini nga ito bang itunan, mao ni huna-huna sa Dios. Well, it's up to you if imo ba ka ng dawaton nga prinsipyo o dili. It's all a matter of choice. So, by doing all this, kining mga mando o protokol, pahimangno, pasidaan sa Dios kanato mga anak niya. By doing all this, we are to put on the new man. Kinayas kalag, isulob yun ka na. And remove, ihikling, hukaso na nato ang daan nga kinayas kalag. By doing so, it is the kinaiya ni Ginoong Jesucristo that we believers are imitating sa diha nga atong isulob na ang bag-o natong pagkatao. That is what Paul also admonished believers. Mao na ang iyang tugon, iyang pahimangno, pinagi sa iyang mga suwat. Faith cometh by hearing, Romans 10:17. Hinumdumi, ang pulong sa Dios is power. Gahom kini sa matag magtotoo. Buot ka ba gahom? You want power? Dili kay mga tawhanon nga power kini atong isgutan, way labot. Kini gahom sa Dios, pinagi sa iyang pulong. Ephesians 4:23-24, yes, verse 23 na kanayon kini, and be renewed in the spirit of your mind. Kini spirit there is the human spirit. Verse 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. Colossians 3:11, where there is neither Greek nor Jew, circumcision, nor kanang uncircumcision, barbarian, Scythian, bond, nor free, but Christ is all and in all. Kining Colossians 3:11, ang gisgutan diha nga neither Greek nor Jew, kini naghisgot kinig nationality. Ug ang circumcision, religyoso, no Catholic, no Protestant, dili relihiyon ang gisgutan diha. Nor uncircumcision, barbarian, butasot, luog, or Scythian, which means fino, o kanang bond, kanang kabos, nor free, nor kanang adunahan, kundili Christ is all and in all. Mo kanibut pasabot diha sa maong bersikulo. Now, kita ng mga magtutuo, we are chosen. Okay? As members of the church age, under the protocol plan of God. Naman na sa 2 Corinto 5:17, new species ang simbahan. Of course, ang chosen, di lang kayang simbahan, kundi ang mga Hudiyo. Ikaduha, si Ginoong Jesucristo, to be the God-man,
ug ang ikatulo ang simbahan. Kita nga mga magtotoo mao ang simbahan under the protocol plan of God. New species. So all believers are chosen. Pinili, pinalabi. Ang predestination, kini pagpahimutang ng daan sa Dios for those who will be saved. Mao ni predestination. Unsa man ang election, ang pagpili, pinili. Unsa man bud pasabot niini. It is the expression of the sovereignty of God long before the human race and the universe existed. Before anything else existed. Pagsangkap kini, God willed the best and the highest to those who will get saved. Under the principle of election, God gave life to those who will be born in this world. Who willed, siya mismo, nagbuot, willed that a person be born. Parents, who willed that a person be born? Ang mga ginikanan. But who willed that the person who's born be alive or dead? It's God. Ang Diyos, maoy unsa, nagahatag na ng kinabuhi. Election is the expression of God's will for us long before anything existed. He willed, iyang kabubuton for us to be to the very best and the highest. Now diha sa 1 Timoteo 2:3-4, especially the verse 3, for this is good and acceptable in the sight of God and Savior. Verse 4, who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. As chosen, ingon nga mga pinili, God gave us freedom to avail of the equal privileges and equal opportunities in the execution of the protocol plan of God. Ang Diyos omnipotente, labaw nga magkagahom. But He also respects our volition. Nagatahod siya sa atong kabubuton. You see, mo na kinaiya sa Diyos. Dili siya mangilabot sa atong kabubuton. So we have been given the total freedom, but with that freedom, bantay. With that freedom goes responsibility. Sabot nga kita ragyod ang manubag sa tanan natong nabuhat ng mga desisyon sa kinabuhi. Sabot? So dinhiyo na kita mohunong atong ipadayon kini ugma. Magampo ta. For you, unbeliever, paminaw, kining maong mensahe alang ni to both believers and unbelievers. This message has been for those who are believers in Jesus Christ, pod. But perhaps, wa ka pa makahimo sa labing menon danon nga desisyon sa kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Kristo. Di man di nga si Hesus Kristo bore every sin in His own body on the cross that you have ever committed or ever will commit. 1 Peter 2:24. Now, why babag tali kanimo sa Dios, not even sin, only your own rejection sa imong pagsalikway kang Ginoong Kristo. Makaangkon ka sa kinabuhing dayon right now tungod sa Dios nga anak nga nagahatag niining mong kaluwasan nga kanimo. Whoever believes me in Him have eternal life. John 3:15. Just as in confession, so faith alone in Christ alone is non-meritorious. Busa, kini kay gayunan nimo higala nga dili pa magtotoo. Karon nga diin ka man nahimutang sa inyong Bible study, you can offer a silent prayer ngadto sa Dios. Ug imong iampo kini sama nini Amahan, ako nagatuo kang Ginoong Kristo nga akong manluluwas.
mao ka na ang higayon of your eternal salvation. Upon the alternative is clearly defined in the Scripture. He who believes in the Son has eternal life. But he who does not obey by believing the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Let us pray. We thank you, Heavenly Father, for that so great salvation which you have freely provided for us through your uniquely born Son, the Lord Jesus Christ. We thank you, Father, for your wonderful protocol plan for each one of us who are members of your royal family, which you have taught us in your word. Thank you for our Bible study through the YouTube of the Vic Balbido Evangelistic Ministry. All these we ask in the name of our wonderful Lord Jesus Christ, our only Savior. Amen.